Hello everyone, I'm gonna discuss Archimedes principle and its application in maritime transportation. Kung ang usa ka butang nga naa sa tubig maka-experience og pataas nga force nga pareha sa gibot sa kabug-aton sa tubig nga iyang napahawa, kanang iyang na-displaced. Sa simple nga pagsabot, mulutaw ang barko kung ang pataas nga force sa tubig pareha sa kabug-aton ani. Kung mas bugat ang karga, mas mulubog gamay ang barko aron makapahawa og mas daghang tubig. Diyan og bugat kaayo ng barko kay hinimo magbakal, lutaw gyapon kay tungod kay dako ang lawas sa barko nya nga mas makapahawa og daghang tubig, og ang total nga density sa barko uban ang hangin sulod mas gamay kaysa density sa tubig. Mas daghang tubig ang iyang mga displace.